nato na si Kuya ma. Ah! Alam nga ng tumbling-tumbling man. Naunsa naman na si Kuya ma oy. Ikaw man po, di mo magipansin. Lain na nimog na muhilak ma oy. Eh, sa paniadok nun, taga karon. Nay, mandukol naman hinuon. Eh, maski nagproblema tayo, ulian mo kas kuya ni mo. Tarungan ra gyud ang inistoryahan nimo ma. Ah! Nganong gialang-alang pa man mo naghikot ba? Sa liog na lang unta diretso. Di pa ka ginawa imong kuya. Para dili magantos ba? Unsa namang gawa mo? Pati uli mong kuya. Ma! Eh, Nakon sa man! Ma! 1 + 1, 2! Very good! Ah! Nuyos imong kuya ni Oy. Unsaon man na na naingana na man na. Ulian pa ka na si kuya ni mo no. Nay, baw lang. Hala, naunsa rin na si Kuya la. Nabuang! Hala, nganong nabuang man na siya la. Tungod aning hubahog! Ngi dumayon pa ko. Kay ka bitaw! Giunsa rin na nimo imong kuya ni. Nay, wala ba ya? Imo man kayo pansin sa imong assignment nga bungo na. Na, wala na imo answer sa mga assignment ni. Wa na, di na po kakasundog sa ako ah. Na, impasta ni. Ma! Nak! Pwede mo na, nak! Why ikaw, ma? Ayaw na kay tumbling-tumbling mong ka. Kung imo din ang ipatambal la. Wala mong ugo kaila kung mananambal. Ah! Mura na naman nag-zombies kuya ma. Nasa ka na imong kuya ba? Akong lolo la, kabalo mo tambal. Ato ay lolo ni mo ka. Nasapian man siguro nagdaot ang espiritu si kuya ma. Asa akong dambalan? La, mao ni akong lolo. Pero hapok mo lagi nagnaong. Ika na mo gud ni nag-inom dito la, ako arang gidala. Asa nila akong dambalan? Kani? Manyaka siya ginagnaong. Ay, tay, tura tayo gigaid sa lubi. Aw, hanap-hanap pa nila akong pananaw. La mo gud katarak ang mata ni lolo la. Noy, tambali akong anak, Noy. Ay kabala ka, sister, tambalan ako imong anak. Single na ka, sister? Dugay na. Sister, basig na pa ko'y chance diha. Giahak ni tatay, manguyab naman. Tay, tambalin ako magulang tay, kay luoy na kayo. Ha? Kayo? Anay, bungol-bungol mo buday ni. Tay, tambalin ako magulang tay. Ha? Habalan? Tagna ko lagi manyaka siya dyan eh. Lot, dalhan na lang ni Pauli sa inyong halot. Hala, hubog-hubog mong gud ni, tara la. Balikon rata ka, sister. Ayaw na magbalik manyaki. Ah!